Gipahayag sa Office of the Civil Defense kon OCD Caraga nga ana pa sa 14,718 ka pamilya ang ana karon nagpabilin sa mga evacuation centers sa rehiyon gumikan sa Bagyong Tino. Sumala kang Carlo Bisera, ang information officer sa maong buhatan, ana sa kapin 80,000 ka pamilya ang namakwit apan na mauli na ang uban na paglurang sa bagyo. Ang nahibilin sa evacuation center maumatod pa katong nangaguba ang ilang balay ug ang uban na bahaan. Sa pagkakaron dili pa nila masuta ang kinatibuk ang damyo sa rehiyon gumikan sa bagyo tungod nagpadayon pa ang ilang assessment ilabi na sa mga lugar nga labing naapektuhan sama sa Dinagat Islands. Nagpasalamat ang OCD sa komunidad og LGUs nga mihimo ng daan og preemptive evacuation og forced evacuation sa Dinagat Islands rason nga walay natalang casualty sa rehiyon. Dako yung tabang no ang nahimo pag kasang-usap sa atong mga katawhan diya sa komunidad nga mutuman sa mga gipahigayon nato mga preemptive evacuation neto pang adlaw nga Domingo. Ang pahayag ni Carlo Becerra, Information Officer sa Office of the Civil Defense kon OCD Caraga. Mga katropa para sa instant nga energy, pagtumar og Premium D3 alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas. Kini si katropang Lemuel Pagalaran Ukay, XFM News.